Pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City, ubang parte sa Mindanao, gibaha. Atong Siron andugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, tungod sa kusog nga ulan, pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City ang gibaha. Si DRRMO sa El Salvador City nangandam sa posibleng flash flood ug pipila ka lugar sa Mindanao ang gibaha tungod gyapon sa kusog nga ulan. Sayo pa lamang sa buntag, gipukaw na ang mga Cagayanon sa kusog nga ulan nga inubanan sa kusog nga hangin kung asa na sinati kini sa Barangay Nazareth ug Barangay Bulwa. Kining dalan sa Barangay Kanituan, mo'y pipila lang sa lugar sa syudad nga gibaha. Napuno sab sa tubig baha ang approach sa tulay duol sa rotonda sa Dakbayan. Sigon sa CDRRMO, wala pa hinoy na report nga naangol tungod sa pagbaha. Magmamatyagon ka kanunay and then maminaw sa atong mga abiso, hinaot nga atong dakong kooperasyon din sa atong mga personalis sa barangayan in times of preemptive or voluntary evacuation, atong pagatumanon, atong pagabuhaton. Nasinati sab ang kusog nga ulan sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Nakaalerto dayon ang ilang MDRRMO sa higayong dunay flash flood. Hinoon, walay gika-report nga pagsaka sa tubig sa lugar. Dako kay role ang atong mga early warning monitoring nato nga volunteers, no? Through handle radio naman may repeater system din sa atong LGU. Makuha na mo ang information jud exact nga information. Temporaryong gisirad-an sa trapiko ang rotonda sa Pagadian City. Human mibabag sa dalan ang tulo ka punuan sa kahoy nga nangatumba Huwebes sa gabii. Tungod sa kakusog sa ulan, mihumok ang yuta ug natumba ang punuan sa kahoy. Wala hinoy gikatahong naangol ug nadanyos nga sakyanan sa panghitabo. Sa Cotabato City, gibaha ang Rosary Heights 3467 ug mga lugar sa Bagwa, ingon man downtown area tungod sa pagbundak sa kusog nga ulan sa syudad. Gani dakong bahin sa pader sa Rosary Heights 1 ang natumba tungod sa tubig baha. Sa Lambayong Sultan Kudarat, 7 ka barangay usab nga gilangkuban sa Barangay Tinumiges, Pingyaman, Machompong, Madanding, Kabulakan, Sadsalan ug Udtong ang apektado sa flash flood. Hinoon gilayong mihatag og food packs ang LGU ngadto sa mga apektadong banay tungod sa baha. Padayon pa usab ang MDRRMO sa pagsuta sa danyo sa lugar. Sigon sa Pag-asa, padayong magpaulan sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ubang area sad sa Mindanao sa hapon or sa gabi adunay mga pag-ulan paghapon ug pagpanugdog pagpangilat apekto sa Intertropical Convergence Zone. Pahibang no usab sa Pag-asa ngadto sa publiko nga dili magkumpiyansa o magbinantayon sa mga posibleng nga pag-usab, kalit nga pag-usab sa panahon nga posible sab mo resulta sa mga landslide o flash flood. Daghang salamat, Cyril Chavez.